karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Okay kayo ng kwarto, ha? Kanindot na ining kwarto, ha? Nagatubang pagit sa bukid. Preskong hangin din, eh. Kunya, may gamay kusina sa silong. Ngubalik ko na ako sa beach, ha, kaya ito ang akong Kuya Hans dito. Ha? Ay, may pag-imo kong gipalaila si mong Kuya Hans. Ako ang timuhang niya nga. Musuod ko pagkakatabang sa inyo. Dili. Dili may mong mapagkita ka ni Kuya Hans. Ayos. Ha? Dili pa panahon nga magkakita ka ni Kuya Hans. Sige. Ikaw na bahala din, ha? Ayaw lang una pag-adto sa beach kung may mga tao na dito. Ayaw lang una pagkita ng tao. Ay, dughan, sa pagluto ko og pabahaw nimo. Ayaw na lang ng imang. Ares ako sa beach mo kaon. Ay, sige do. Kung muana si Manny, papasa lang ako diri sa beach. Oo, dughan. Sige nang. Bye. Kalabad sa kong Ayos. Kung kinsa ka man, ikaw ang nakaingon sa miserable kong kinabuhi ka. Bibagti ang cellphone sa kriminal. Hello? Kaysa magyud ka? Ganong ikaw magimutubag sa cellphone ni Ayesa? Gito yun ni Segayon anong makabayad ang imong anak sa iyang sana ko. Adi ko mo to, ooy, nga si Ayesa ang nakasaan nimo. Dili lagi taon to kriminal ang akong anak. Uy, di ba ka magkasapusultihan? Kriminal lagi ang imong anak. May gipatay siya. Ang akong pangasaw unon ang iyang gipatay. Ay, dili ko kumutuon nimo. Tingali sindikato ka no. Sindikato ka sa syudad. Imong gikidnap ang akong anak og nangita pa kag laing biktima hunon. Mao nga naa nimo ang cellphone ni Ayesa. Si Ayisang dunay atraso na ko. Og pasayloan na lang kong daan kung may buhaton ko sa imong anak tungod sa iyong kadanghag. Ha, taysa ragod. Giunsa man dahil sa pagpatay ni Ayesa ang imong pangasaw unon. Ha? Ngano nasuko man kay kaniya? Kaila ba dai mo? Samok! Hello! Hello! Hello, ay! Ay, gi-off naman nos panuway ang cellphone. Saan naman? Lalaki magyapon ang mutubag sa cellphone ni Ayesa, Mr. Lee. Abasing ka na, iyaw-iyap. O, abot lang. Mahilig na ba itong drama-drama tos Ayesa? Kung siya to pa syudad, ako may kailat dito. Ako siya ipapangita. Ay, salamat kayo, Mr. Lee. Tabangin lang taong kus pagpangitang Ayesa. Ay, Ginoo. Salamat in taon nga. Gipangitagi ko ni Kent. Siya gada ang hangil nga. Imo gipadaan matabang na ako. Magbinuotan lang gid ko din eh. Gusto. Magnimpyo na ako din sa taas. Oh, uy, may mga tao man sa silong. Ay, dili lang una ako manaog. Kay, dili na ba gusto sa Sir Kent na upakita ko og mga tao. Tuwa sa probinsya kaning bayan. Gusto mo kailangan din hinga angay kong tawgan? Kining picture sa cellphone ang gisulop sa kriminal. Parehas ining pink nga blouse nga natakak din sa sound. May lace sa liog ug may imprinta nga kasing-kasing sa tukan. Ay, mag-ilis ko eh. Alimuot mo niya akong blouse. Ay, hain naman itong akong pink nga blouse. Uy, madilis akong bag ang pink nga blouse na ako. Pero, ako mo itong gipili gabi eh. Patay. Hala,
Wa ba ka nabiling tingali sa beach house ni Sir Ken? Kining gisulob ning ayisa sa iyang screensaver. Parehas ning blouse nga natagak din sa sawk. Bisan usab, parehas good ang design. Oh. Ya? Nagmata na rin ka? Di ang kagikan. May importante kong gilakaw, kuya. Gusto mo yung gilakaw? Nagpahit kong tambal para labad sa mong uho. Nag-order sa ko para pamahaw na to. Kinsi kauban ni mo din yung babae. Ha? Tayo ba? Nga na interest man ka sa kauban akong babae din eh. Ha, kuya? Nakasulti naman ko ni mo, dili ba? Nagkuha ko katabang pulo ni Manandulor. Hain man siya. Anong muwa man siya din eh? May pauli una sa sila ha. Ugma pa siyang balik. Batanon siya o tiguang? Ha? Ako ang napadagan nining beach Kent. Kinahanglan makailag yun kosta na mo trabaho din eh. Napang ubang trabahante nga dili stay in, kuya. Usa lang akong gihire nga stay in. Si Manang Allen. Manang alin? Mao ba ka na angan sa bagong katabang din eh? Oh, mature na siya. Hain ang yan ba dita? Ha? O kung sa may hitsuraan ng Manang alin? Kuya, kuya. Kanang tambok siya, mubo nga pagkababay, ug mipauli una siya sa ila kay magkuha sa uban niyang mga butang. Kinsamsab ning tag-iya ning maong blouse Kent. Ha? Di man na mo makuha, Kuya Hans. Ako na napunitan diya sa ilawom sa bangko. Ug imposible nga masud kini og tambok nga babae. May kauban ka bang babae dinhi? Gawa sa katabang nga imong gihire? O kuya, din si Claire gabi ug iya ka ng blouse. Mao ba? Basing igutom na ka kuya. Ako unang i-follow up ang pagkaon ng order. May gitago na ako si Kent. Klaro kayo sa iyong mga mata. Hans, salamat ka na nawag ka. Nahiubos kit kaayo ko ni Kent. Mary ka ba diri sa beach gabi, Claire? Oo, di ako. Pero gipalayas ko ni Kent. Doon na siya gitaguan niya sa beach, Hans. O klaro kaayo nga babae ni. Nagsulti ka ba sa tinuod, Claire? Oo, lagi. Wa yun kang makatuog gabi diri sa beach? Unsaon ako pagkatuog diha nga giabog mo ko ni Kent. Nasuko siya na ako sa dihang namugos ko nga musul sa iyang kwarto. Doon na gyud siya gitaguang babae na sa iyang kwarto. May pink nga blouse ka bang habilin diri sa beach house? Wa! Di ko ganahan og pink ka kolor. Ngano na nga tana ka? Wa. Naniguro lang ko. Okay. Salamat sa iyong pagtubad. Sultihigid ko, Hans, ha? Kung kinsa ka ng babagi kabuangan karon ni Kent. Oo. Mahibaw ka. Bye. Bye! Na-challenge ko ining gibuhat ni Kent ako na. Dili ko musugot ka doon na sa ilaing babaeng kabuangan niya. Pero anong nangutan naman si Hans? Bahin sa pink nga blouse. Ay, uy. Kanugo na itong akong pink nga blouse, uy. Ganahan na bagi kong sulob ato. Ako lang unyang ingon si Kent nga taguan ni kung imakitan dito sa beach nila. Oh, may nanuktok. Ken, nakalisod? Lalaki man ron. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!